Ay, tungod sa kadaghan sa akong mga manok lagi, paring asidons, paring pakseng, ay, kana laging makawayan daghan kayo, ay, mga baog, guna, tanan, paring pakseng, paring asidons. Ang kanang mga tumoy, mga kawayan, paring pakseng, paring asidons, ay, musangkog na siyuta sa kabaw, kay, sa kabugat sa mga manok, kay, daghan, di kaya kung mga manok, paring asidons, paring pakseng. Naghara na kaysa akong mga manok parang kikimoy. Parang asidong. Magliso na kukuglakang salama. Ay, ngano, maglisod magkagagi sa inyong lama, pre. Ay, unsa man gyud na kadaghan nga mga manok nimo dia paring paksing anong maglisod man kag-agi sa imong lama. Ay, tungod magod sa kadaghan nila parang kikimo. Parang asidong. Na, hinuon, magliso na gid ko. Lakang salama noon. Magliso na kuglakaw. Naghana kaya sa akong mga manok. Oh, wala na sa akong mga manok, pre. Daghan kay kog mga manok, pre. Kanang imong giingon nga mga manok, pre. Ay, wala na katungol sa akong mga manok, pre. Tungod sa kadaghan gis mga manok na ko sa akong balay, pre. Paring kikimo, unsa man lugar ginagyapon ka daghan ang imong mga manok nga murag nangugat magikapag sulti karon namo ni paring paksing. Oh, bito pa rin kikimo. Kung sa mga lugar na kadaghan sa imong mga manok. Kay matupani mo, ang akong mga manok, wala ra makatunga sa kadaghan sa imong mga manok. Ay, alangan paring pakseng, paring asidong nga kanang akong balay. Daplin magid na sa kakawayanan. Dagan kay nga kawayan sa daplin sa akong balay. Paring pakseng, paring asidong. Ay kay ngano man day paring kikimo kung naa sa dapin sa kawayanan ang imong balay unsa may labot dito dana sa isguto nato nga mga manok karon paring kikimo. Oh, bito pa rin kikimo. Kung sa mga lugar labot sa mga kawayan anang nasa luyo sa imong balay o sa kilig-kilit sa imong balay nga. Mga manok na may itong gisgutan, dili man mga kawayan. Ay, dili manggod paring pakseng, paring asidong. Ambot na kung ipasabot ba nga, daplin man og kawayanan ang akong balay. Kada hapon ba yagay ka ng akong mga manok, paring pakseng, paring asidong kay mamatog ba na atong kawayan kay dito man na sila mga tulog. Ay, tungod sa kadaghan sa akong mga manok lagi, paring asidong, paring pakseng, ay, kana laging makawayan daghan kayo. Ay, mga baog, guna, tanan, paring pakseng, paring asidong. Ang kanang mga tumoy, mga kawayan, paring pakseng, paring asidong, ay musangkog na siyuta sa kabaw kay sa kabugat sa mga manok kay daghan. Di kaya kung mga manok paring asidong, paring pakseng. Mao ba pa rin kikimo? Uy, na, kadaghan ko di sa imong mga manok, pa rin kikimo. Ay na. Wala ra na sa kadagan sa akong mga manok dito sa ako ang balay paring kikimo. Wala ra na sa kadagan sa akong mga manok. Ay, unsa man po dahil kadaghan ng imong mga manok, paring asidong. Nagkanigapong kag manok, paring arsidongs. Ay na. Kung usuro gid mo sa akong lama paring paksing, paring kikimo. Maglisod gid mo pag-ibot sa inyong mga tiil. Lisod gid mo makairo og dali. Basta kung testing mo suro sa akong lama, lisod ni maibot ang inyong mga tiil. Nga naman paring arsidongs. Bitaw, paring asidong, nga nung maglisod man og lakang ang among mga tilog mo ko, mismo lama, paring asidong. Ay, alangan nga tagatuhod man ang mga itik.